Probinsya sa Southern Leyte nihatag og 3 milyones nga tabang sa Sugbo alang sa mga naapektuhan sa kusog nga linog. Samtang ang Pasig City ni donate usab og 2 milyones ug nagpada og mga responders ug mga psychologist aron matabangan ang mga apektado sa linog sa amihanang Sugbo. Ani ang report ni IC Santi Leopoldo. Gitulong sa mga opisyales sa probinsya sa Southern Leyte ang ilang tabang alang sa pagbangon sa mga apektado sa 6.9 magnitude na linog na miigo sa Northern Cebu. Si Governor Pam Baricuato nagpasalamat sa kasing-kasing nga suporta gikan sa kagamahanan sa probinsya Southern Leyte. Sa dukang balita, ang kagamahanan sa Pasig naghatag og 2 milyones nga donasyon aron makatabang sa mga naapektuhan sa linog sa Northern Cebu. Naghatag usab sila og mga tents nga temporaryong kapuy-an sa mga apektadong pamilya inunman waterproof emergency go bags nga adunay sulod nga first aid kit. Ang Pasig City nag-deployed og team nga nitapang sa pagresponde sa linog ug nagpahigayon og psychosocial first aid sessions og infrastructure audit sa mga lungsod sa Northern Cebu nga kusog nga gitay-og sa linog. Balitang may labot ang Sugbo. IC Santi Leopoldo, Sugbo News.